Disclaimer: this video is for entertainment purpose only. The story and the characters of it are just result of imagination and not based on any real life story. There was no bullying happened during the shoot. The characters accepted their roles willingly, without any coercion. Good morning, grade 1, section zombie. Good morning, ma'am! Unsa may salog? Hugaw magani. Nanuwaman mo ng impyo. Pangipyo mo! Read your science notebook now! Nata assignment wala! Exchange! Pwede. Okay, you got 5. You got 0. Ngano na 0 man ka? Ali, dire, ali! Ngano na 0 man ka? Ma'am, sorry kay ma'am. Ako kabalo sa lesson mo gahapon, ma'am. Ngano nga makakasama sa lison? Kapoy mo discuss, ani! Kanani ka na! Ay, ma'am. Tabang mo kay ma'am. Nakaasin, ma'am. Wala ko yasin, tulan na! Sige, lingkod! Wow. Gita pa may na 0. Ali, dire, ali! Ngano na 0 man ka? Ma'am, ako kasi yung gabi kaya nagkilabanga ko. Anong ikaw liban na mga? Sige, ikaw ni mo. Kung ginawat naman naman ako. Okay, hands forward. Muni mahita po. Basta di mag-assignment. Okay, squat! Squat! Dahil sa ma'am, murag di magun ko. Kagawin sa nakaigit. Come on, badlungan kay mo. Masakit na ba niya kong ulo? Get one sheet of paper. Write your name back to back. Uy, Kim, si ma'am nung isog kayo, tagadlaw na lang masuko. Lagi noon sa kay problema niya, no? Ato ko siyang pangutan-on. Ayaw, masuko. Aw. Ay. Kanus pa ako makikitag forever, ani, no? May problema niya ako ang amigang maestra nga nang hinuktok man. Ako daw yung tulong. Uy, ang sa ng problema! Uy, ang sa ng problema! Ano may problema ni man? Anong nahinuktok man ka? Wala, oy. Huwag lang, good. Araw na itong matabangan ba? Bitaw, oy. Naniguwang na kong tudloan, ni. Wala dyan po kay uyap. Wala, may nasaag. Abi ni mo, magkita mo ko kay kag naong good mo nang mahadlok sa imuha ang mga lalaki. Pag smile pag gamay ba? Oh, maudi ay. Maujud na, pag smile lagi panalagsa. Kaya aron pansinon kanila. Oh, sige, mag-smile na ko. A few minutes later. Mana mo sulat sa assignment? Ma'am! Okay, stand up. Goodbye, class. Goodbye, Ma'am Ilay. Okay, dismiss. Thank you, Ma'am. Laayang ang panahon na rin ay. Kumay pasayro, mingaw mo kayo. Minos yung kita rin ba? Uli na putag balay ani. Asa ko manalakayan no? Maintag na yung mamasahiro. Mag-smile daw ko, be. Kay ana ra ba to kong amiga mga smile ko? Lah, naam si mamo. Maldita ba na siya? Hadlok ba ko na? Lah, ning smile man oh. Ala, naa may gwapong laki oh. Mamasahiro ba ka na siya? Lah, ning smile lagi si mamo. Akong doolan ba?
May hapon, ma'am. Ay, may hapon pod. Masakay ka, ma'am? Oh, magsakay ko. Namasayro ka? Oh, ako dala sumbag, ma'am. Sige, sige. Ma'am, nani milyones, ma'am? Wala ay puro sa na libro. Masakay na ko? Ah, sige. Gunit ang hawak mo, ma'am, para di ka mahagbong. Ah, sige. Ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman nung iyoko palagi. A few inches later. Dire ra inyo, ma'am. Oh, dirira. Salamat. Pilay plite. Wala na, ma'am, basta gwapa. Oh, pagtarong ba? Lagi, libre, basta ikaw. Salamat. Dire po nga sa kag mama, ma. Oh, sure. Ay, akong bag di ay. Oh, Bye. bye. One eternity later. Okay, class? Mamunit tagsagbot kay hugaw kay palibot. Yes, ma'am. A few minutes later. Mama! Mama! Bless ko, Mama! Alagi ka, kasi ikaw ba ni Si mo? Papa! Ama ni mo papa. Para ay! Give 1 sheet of paper. Write your name back to back. Action! Uy, Kim, si ma'am nung isog kayo, taga-adlaw na lang masuko. Lagi noon sa kay problema niya. Atong ka... Action! Ay! Mama. Action! Taga ang buong taro, sino ka?